Aplaw sa aplaw sa sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kanta o maning kalibutan. Gidayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman. O sa kamayong bunda, ganin yung tanan. Dayon ganin sa inyong tulumanon ang tinig ng bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala karong adlaw ng Huwebes? Bitsa 12 ng buwan sa Agosto tuig 2021. Kini si tinig 43 sa Jan Andro Tabugo. Mag-ubal kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong bunda. Sa paghatag ganin yun ng mga taho nga angay ninyong masayran karong adlaw. Headline. Higala at ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines alang sa atong balita ang lokal. Headline. Oy, kotel ko ha, adunay ginpadigayon nga simultaneous sa tree planting o line clearing operations kagahapon adlaw. Headline. Samtang lalaking nagatubang og warrant of arrest sikop sa kapulisan. Headline. Samtang dugang tudling sa atong mga taho. At ang inyong mga detalye ining atong balitang probinsyal. 28 ka mga loose firearms sa gitahan sa barangay officials ngadto sa militar dito sa may Lanao del Sur. Samtang 56 usab ka mga loose firearms sa gitahan usab sa mga local officials dito sa probinsya sa Tawi-Tawi. Samtang sa atong balitang nasunon karong buntaga. Oy, una kita mulukso sa balitang nasunon ha, kaganihang kadlawon sa yung kadlawon ha, sa yung sa buntag gitayog kita sa 7.3 nga magnitude nga linog ug ang epicenter kuno nini dinha sa may Davao Oriental. Ambot ikaw nakamata ba ka o nahino ka pagkatog? Sa ato nga balita nga nasunon karong buntaga, mga nahatagan sa first dose sa Sputnik V pwede nga sundan kuno og AstraZeneca vaccine. Atong sa tao ni Consubay Bagunis pagdoon o experiment sa ni. Kapin sa kalibo nga distress OFWs nakauli na gikan sa Middle East. Samtang sa atong balitang international. Mga nasod nga gagamit og vaccine passport nagadaghan na. Nano gawa sa passport alang sa imuhang pag-travel gikinahanglan na karon ang COVID-19 passport kinahanglan nga nabakunahan na ka. Samtang duha patay sa landslide nahitabo dito sa nasod India. Oy, 65 ha patay lakip na ang 25 ka mga sundalo tungod sa wildfire dito sa may nasod Algeria. Saka kaseryoso ning maong problemaha ditong dapita. Kana atong pagka-siren, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Hangad sa imong orasan, 8 minutos na human milabayang alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa iblad niya ba? Ang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko, pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang antok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang inainom din ninyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika.
Ang sabag yung kining organic, organic foods o produktong organic. Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native o free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo o organic tocino. O sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon o organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit o mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kinapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:11 na sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang international, nanawagan karon ang libuan ka mga katawhan dito sa Northern Germany nganha sa mga otoridad nga makakuha pa og laing shot sa COVID-19 vaccine. Ginihuman nga na siren sa kapulisan nga pinaagi sa usa ka investigasyon nga adunay usa ka Red Cross nurse nga nakapag bakuna o gasoline solution. Sigon sa report, giadudahan ang nasampit nga nurse nga aduna lamay salt solution nga giaturok nga nasa mga braso sa mga katawhan imbis nga tinuod nga COVID-19 na vaccines ang mahataga kanila. Naitabog kini dito sa may Friesland, dool dito sa may North Sea Coast sa Germany. Ginatansya nga naa sa 8,000 ka mga apektadong residente ang nahatagan matud pa sa nasambit nga salt solution. Tungod niini, di pa usaba matino karon kun unsa ang motibo sa nurse kung nganong iyang nahatag o gihimo ang nasambit nga kabuang. Sa karon, giaresto na ang nasambit nga suspect o gikatakdang pagasangatan sa reklamo pinaagi usaba sa mga katawhan nga magpasang at unya og ilang mga complaints nganha sa mga otoridad. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas alas 5:13 dugang sunding sa atong mga taho karong buntaga. Dili uyon ang Oxford vaccine chief nga si Andrew Pollard nga mohimo og booster shot sa alang sa COVID-19 vaccines. Iga na yun sa nasambit nga opisyal nga angay ang booster shot sa ngay base sa scientific studies. Sabay usaba sa una nang gipalugwa ang impormasyon. Sa uban pang mga ahensya nga dili gayo dapatakan ang paghatag nini, aron nga mapaniguro nga luwas kini nganha sa lawa sa tawo, o aron nga mauna paghatag ang bagang ihap sa katawhan sa gikinahanglang first o second dose sa bag-o ang booster shot. Sa laing bahin og dugang tudling sa atong taho karong buntaga, gikon din na karon sa North Korea ang gihimong joint military exercise sa South Korea og US nga nagsugod ni atong adlaw nga Domingo matod kang Kim Jong-shul, ang senior official sa North Korea nga ang gihimo karon sa South Korea og US usa ka seryosong security crisis sa Korean Peninsula. Dugang pa sa nasambit nga Secretary of State sa North Korea nga ang nasambit nga lakang maumatod pa ay makaguba sa maayong relasyon sa North o South Korea. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 na ang atong oras, dugang tudling sa atong taho karong buntaga. Nagadaghan na karon ang mga nasod nga nagapatuman o gapases o vaccine passports ang nasambit nga lakang aron kuno makagawas ang daghang katawhan nga nausaba sa mga pampublikong dapit. Ang vaccine passport sa ang mga vaccination card nga nasa usa ka taong bakunado na batok sa COVID-19 o ang COVID-19 negative test result. Gikan na itong buwan sa Marso, nahimo nga unang nasod nga nipatuman niini mao ang Denmark, Austria o Hungary nga nagagamit sa health passes pinaagi sa papel o di baka digital form.
sa Austria gikinahanglan ang pase sa aron maka-adto ngana sa usa ka restaurants, hotels, so ga mga sports centers samtang dito sa Denmark gipatuman lamang kini ngana sa mga hair dressers o ga sports centers samtang dito sa Hungary gipatuman kini pinaagi sa immunity certificate nga ginahatag kun nabakunahan na ang usa ka individual sa unang beses og tugta na siya nga makasud nga na sa restaurants, sa theater, sports og bisan sa mga music events. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin patay ang 65 ka tawo sa nahitabong forest fire dito sa may Algeria. Lagip sa mga namatay ang 25 ka mga sundalo dito sa Dapita aron unta mutabang sa pagpatay sa kalayo sa bukirang bahin sa Kabylie region. Gikan adto nga Lunes. Daghan angga kay tabong sunog nga nahitabo dito sa may bukirang bahin sa Northern Algeria. Dako ang pagtuo sa Interior Minister Camille Beljoud nga gituyo pag mugna ang nasampit nga mga kalayo. Niadtong milabay nga semana nagbahad ang European Union Atmosphere Monitoring nga mamahimong wildfires hotspot ang Mediterranean. Artikular ang Turkey o Greece sa tungod usab sa gakahitabo nga heat wave. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:16 na sa buntag kadto ang kinadibukan na nato nga mga taho alang sa atong balitang international. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Ako si Titi Mariam Gapos, taga-West Patadon. Kunya ang akong problema sa akong tanom na batong abono o pang-ipre. Unsay pwede na akong gamiton ani sa akong tanom na batong. May mga tiyangaw. Kanalang salamat. Katulad din ng sa palay, gagamitin din natin po ay trichogramma din. Ganun na din. Pwede, may trichogramma kasi tayo para sa vegetable, may trichogramma din tayo para sa rice. At saka yung sa tiyangaw naman, siguro hindi tiyangaw yung nandoon sa vegetable. At kasi ang tiyangaw lang is para lang sa rice. Meron tayong ginabigay na metarisium na gina-spray natin sa palay, organic din yun. Hindi makaapekto sa health sa consumer. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmar Espeo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musa mo taog galisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabasko gidi ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride? Sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:19 ang atong oras sa mga tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Girekomenda karon sa Vaccine Expert Panel sa Nasud ang pagpabakuna sa AstraZeneca sa mga angay nga mahatagan unta sa second dose sa Sputnik V vaccines. Tungod sa pagkalangan sa supply nini, matugang Vaccine Czar Carlito Galvez Jr.
Bulo sa mga viral vector ang gigamit nga teknolohiya sa AstraZeneca o Sputnik V. Ipadayaga usab sa vaccine na panel experts nga sa oras nga dili mahatag ang supply sa gitakdang grace period, pwede nilang mahatag alang sa second dose ang AstraZeneca sa tanang nahatagan sa Sputnik V. Ipaniguro usab sa Department of Health nga luwas ang prosesong ilang pagaymoon tungod nga pareho ang technology platform nga gigamit sa duha ka mga vaccine manufacturers. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:20 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Iba na ba nang anaa sa 1,000 distress sa OFWs gikan sa Middle East ang giya repatriate sa Department of Foreign Affairs. Matod kang Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Ariola, niabot na mga OFW sakay sa buwag nga chartered flights sa Metro Manila, Cebu ug Davao City. Gipailawom sa balikbayan RT-PCR test o gipailawom usab sa mandatory quarantine. Kini na ang ika-19 nga repatriation flights nga gihimo sa ahensya gikan niadtong buwan sa Hunyo, samtang pulo usab ka mga flights ang gilaumang madugang pa karong buwan sa Agosto. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:21 ang atong oras, samtang gitugdan na sa Food and Drug Administration kon FDA pinaagi sa emergency use authorization ang Hayat Vax COVID-19 vaccine nga hinimo sa United Arab Emirates. Matod kang FDA Director General Erica Domingo, gipailawom na sa parehong proseso nga giagian sa ubang mga bakuna ang nasampit nga vaccine hinungdan nga nahataga na kini sa approval tungod kay nakita ang efficacy o ka-epektibo niini ingon man na kaluwasan nga naa sa lawas sa tawo. Ila umang moabot ang inisyal nga supply niini sa musunod nga buwan. Sa mga milabay nga pagduon sa World Health Organization, adunay 78% efficacy rate ang nasampit nga COVID-19 vaccine, samtang 100% usaba kini kontra sa makamatay nga kasangputan sa COVID-19 ana sa 93% effective usab gini aron mapugngan ang hospitalization care og 95% effective kontra sa intensive care. Giya pahigayon ang pagduon sa Abu Dhabi bag-o pa man ang masa production ini niadtong buwan sa Mayo. Sa kasamtangan, aprobado na kini nga sa 45 ka mga nasod og moabot sa 65 million doses ang nahatag na sa mga vaccinator. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:23 ang atong oras, ato nang lakbitan kining signal gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Ganiha pa naghulat ang atong kauban din sa may Mega Market sa Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Sa karon atong styron ang presyo sa lamas dinhi sa Grepaon City Public Market kung asa ang bumbay nasa 120 pesos ang kilo, ang luya nasa 120 pesos ang kilo, ang atsal nasa 150 pesos ang kilo, ang ahos nasa 90 pesos ang kilo, ang mantika nasa 70 pesos ang kilo. Ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo na itagjis ang putos. Ang paminta nasa 5 pesos ang putos. Ang coloring nasa 5 pesos ang putos. Ang curry powder na ay itag 5 pesos ang putos. Ang ketchup nasa 6 pesos ang putos katong 250 grams. Napoy itag 5 ng harina aswete powder na gihapon sa 5 pesos kada putos. Ang tausyo nasa 10 pesos ang putos. Ang mantika nasa 70 pesos ang kilo nini. Sa mga magluto o pansit, ang atong pansit nasa 30 pesos ang kilo. Ang bihon mukabat sa 780 pesos ang kilo sa bihon. O sa mga magluto o lumpia, ang atong lumpia wrapper nasa 30 pesos ang katong 50 pieces. Mokon ang presyo sa pipila ka mga lamas din sa Kinapangan City Public Market. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat gobang Grace Labagnao, Castellano. Samtang soreheng tudling sa atong balitang dasudon karumpuntan. Napati karon sa Department of Health kung DOH ang pinakataas nga ihaba sa mga nadugang kaso sud lamang sa usa ka adlaw. Nining kaso sa COVID-19 kagahapon adlaw.
Kini human nga gikataho sa DOH ang pinakabag-ong 12,021 ka mga nadugang nga kaso kagahapong adlaw. Sa gikaingon, kini ang pinakataas sa milabay nga upat ka buwan. Tungod niini, nisang ko na sa 1,688,040 ang napatik nga natapdan niining makatakod nga balatian. Oga sa kasamtangan na naa sa 81,399 ang padayon pang nagpaalin sa bahay tambalanan. Sa nasambit nga ihap, o ang nasambit nga ihap, taliwala kinikaroon sa gikabalakang pagkatag sa Delta variant sa bisan asang dapit din sa nasod Pilipinas. Gawas niini, daghan paghihapon ang mga nangaayo tungod sa gustong pag-atiman o paghatag sa tambal nga na sa mga nagkasakit nga individual. Nga nisang ko na sa 9,591 kagahapong dawa. Sa kinadibukan ang mga naka-recover sa nasod na sa 1,577,267 na. Niadong bilabay nga adlaw na report sa DOH nga doon na 8,560 ang mga bagong nadugang nga kaso dinhi sa nasod Pilipinas. Samtang aduna usay bagong namatay karon sa Pilipinas nga anaa sa 154 katawo. Ang death toll sa nasod anaa sa 29,374. Samtang aduna usay tulo ka mga laboratorio ang wa pa makasumiter sa ilang mga datos sa COVID-19 document respiratory system. Alas 5:26 ang atong oras. Ninga tagna atong ihatag ganinyo ang impormasyon alang sa atong panglawas. Hadlok nato ni Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan, tinig ng bayan. Daghan ka nato ang nakasinati og sakit sa likod o low back pain. Unsa bay kinahanglan buhaton aron mawagtang kini? Una, huna-huna akong unsay hinungdan aron malikayan na kini sa sunod nga higayon. Kaya nga nung magsakit ang atong likod. Ang pagpanghapla sa Yaki Herbal Oil makatabang aron mawagtang ang mga sakit. Hilabi na kung ang hinungdan niini ang panuhot. O sa'yo maglingkod manggod ta. Unya sington, igo daig electric fan, panuhot yun na, wa na ilain. Ang sakit sa likod, ang sakit nga makaapekto sa ato ang gusok o kining ribs. Hangtod nga paingon na sa silong sa ato ang bitiis. O ngadto sa ato ang tiil. Kini nakakonekta sa upper o lower nga parte sa ato ang lawas. Kining dapita sa atong lawas, kanunay mo sakit tungod sa kabugat nga ginadala ni ini. Ilabi na kadtong heavyweight, tambok na kaayo ba? Sumala pa sa English, low back pain can be due to either sprain or strain. Ang mga timailhan ni ini mao ang muscle spasms o pamaol. Stiffness, batiyon o grabing sakit nga mudugay sa 42 hangtod ngadto sa 72 ka oras. Ang pipila sa hinungdan niini mao ang edad kung medyo wanggote na. Wanggote ba? Kanabang tigulang na nga manggawas na kini ang mga taong dunay spine problem, lumbar degenerative disc disease kanang dunay rayuma ug uban pa. Pastilan mo ning dili na gyud malikayan sa usa ka tawo inig magkaedad na ta. Busa kining magkaedaran na naatay kanunay nga panghaplas, maintenance kumbaga, og ang Yaki Herbal Oil mao kana ang amo ang mairekomenda. Kini atong gamiton bago kita matulog. Sama sa among mga nauna na nga ginasulti, bisag wala tay batiyon, manghaplas kita para nganong hulaton pa man nato nga musakit nga pwede man nato nga bugnan o malikayan. Kay kung makapanghaplas ka na sa Yaki Herbal Oil, lami ang imong pamati, lami ang imong tulog, dili na tantong init o gamamahimo usab nga ihaplas kini sa mga kabataan. Kay magdula mampod na sila tibuok adlaw para malikayan ang mga katol-katol or mga skin disease sa atong mga babies. Alang sa inyong mga pangutana, mga higala, ani ang amo ang cell number 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Oras sa Pilipinas, alas 5:29 na sa atong pagbalik ang mga balita nga probinsyal.
atong ihatag ganin yung human lamang ining pipila sa atong mga pahinom doon. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiaho ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, sa 31 minutos na human milabayang alas 5 sa bundag sa mga laray sa atong balitang probinsyal karong bundaga. Tinig ng Kanayunan! Tinig ng Bayan! Unang tutling sa atong balitang probinsyal, atong dawaton ang taho gikan sa may Davao Oriental. Pinaagi usaba sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya, si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan! Tinig ng Bayan! Ka Andro Gitay og magnitude 7.3 linog ang probinsya sa Davao Oriental, ingon man ang ubang parte sa Mindanao ngayong ala 1:46 sa kadlawon. Basi sa gipagawas ng impormasyon gikan sa PVOX, ana ang sentro sa mga linog sa 19 kilometros northeast sa Mate City, Davao Oriental, kung asa adunay gilumon nga 69 kilometro og tectonic ang origin sa maong pagtayog. Ni klaro sa PVOX nga waligi kahadlukan tsunami tungod sa mga pagtayog apan sa pagkakaroon padayon gihapon ang pagmonitor. Sa kasantangan kay Andrew, padayon nga nakasinati og aftershocks ang probinsya sa Davao Oriental kung asa 14 pa ka beses nga nakasinati og pagtayog dirigikan gaganiya sa kusog nga pagtayog nga moabot sa 3.4 magnitude, 3.5, 3.3 ang kakusgon. Unsa kasantangan karon kay Andrew, ang nagahatod kita sa mga taho karon no kasamtangan nga nabati nato usab ang pagtayog ug usa kini nga mga aftershocks gikan pa kaganiha. So ang mga tao karon ubay-ubay nga nanggawas tungod nga nangita og mga lugar kung asa sila makapwesto ug mamahimo sila nga sigurado og safety sa maong pagtayog. Base usab sa impormasyon gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kay Andrew nga gihatod ni Sir Jason Bendulo nga ginasuta pa nila ug ang mga pag-assess sa maong danyos ug mga report pagdawat nila kung unsa bagayud ang mga danyos mahitungod ani ug unya mga sa mga alas 7 balita among gihatod gihapon ang mga huli nga mga balita tungod ani. So kasamtangan karon nagawas sa mga tao diri tungod sa aftershocks na sinati namo kay Andrew. And sa karon wala pa ya detalye kung aduna ba'y dakong mga damyo sa per report gikan sa PDRRM. Wala pa sa pagkakaron kaan tungod kay padayon pa man no na nakasinati og aftershocks ang tibuok Davao Oriental gayod. Sa pagkakaron murag ika-16 na ni na nabati diri sa
probinsya sa Davao Oriental. So patayon pa ang assessment kung asa nga mas struktura ang nakasinati itagayod o dako nga mga damage dahil ini. Pero mga raw information, mga daw makita na to din ha sa inyong mga social media, sa mga residente din hang dapita. Unsa katong usual nga mga ilang nga mga gipang post, mga damages nga makita nga na sa ilang nga mga puloy-anan? Aduna ba yung mga nung ana? Kasagaran ka, Andrew, no? Aduna yung mga kaya mga bagong ang ipag-construct, no? Nga nangatanggal yung mga debris o nangahulog. Mm. Una pa yung mga tindahan, no? Nga nakitaan nga initial, no? Nga makitaan dayo natin. Ang mga struktura ginagmay na adjoy mga damage. Pero kung sa katimbukan, sa tibuok probinsya, sa pagkakaroon, padayon pa nila ginasuta. O kana, mauatong ginahulat aron makahatag po kitang impormasyon sa atong mga katinig. After sa pag-tayo o kaganihang kadlawon, may warning ba about posibleng tsunami? Kumusta atong mga residente? Daplins, bye-bye? Ni kapag nakipag-coordinate sa BDRMC ka, Andrew, tungod kay the moment nga nakamatikod kami o kusog kaayong mapag-tayog diri, nakamonitor man dayon sila o kasamtangan nga naka-standby ang tanang rescue vehicles sa Municipal Disaster Reduction Management Office sa pagkuha kung adunay mga residente nga gusto dayon mag-evacuate. Pero hinuon, pagtanaw sa Municipal Disaster Rex mga personahe, wala mahinuoy mga residente nga gusto mula ka. Apan, niingon sila nga kung aduna may mga mamatikdan nga dili maayo sila mo evacuate kayo dayon. Kini ba ang pinakakusog nga daw ni Pagan din ha nga magnitude nga linog sa may area sa Mati? Yes, kaandro kani. Kung ang mga tigulang pa ang ingon kani, ang murag pinakakusog o pinakadugay pa nga namalikdan gaganiha alas 1:46. Kung asa kaandro kung sumahon ni mo murakag hindi mo ma-picture out because ang uban nangatulog o taman. So, dili sila makahunaan kung unsa pa'y kwaon, pinagpanimalay. Basta ilang mahunaunaan ang mga bata ang ma-safety tungod kay wala sila kabalo kung unsa pa ang abot ka ganiha ato. Isa kita sa Andrew Dili sa pag-historya na to, katupod ang pinakakusog o pinakadugay na linog nga namatikdan sa pipila ka mga tuig. Last 2019, gatong nanahimong sentro sa linog is Dinhing Bahina, Davao del Sur and North Cotabato area. Apil ba gihapon sa mga naapektuhan din ang Mati City? O gano'n na ba'y mga nangatumba ka na ato, nangasiak ka na ato ng mga panimay gihapon? Pipila ato ka mga balay struktura na ay mga naapektuhan ato ka, Andrew. Apan, dili man kaayo kusog ikong itandi ni mo kaganihang dinog ng among nabati. Oo, so hopefully walay nangaangol, no? And luwas ang tanan din hang dapita. So amping ka po kanunay, dina, kao bang jilid? Dagan salamat kay Andrew. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Inyong nadunggan ang taho, gikan na sa may Davao del Sur, Davao Oriental area, dito sa may Mati City. Tinig ng kanayunan, tinig ng dito bayan. Dito na yung sentro ang 7.3 magnitude ng linog, kaganya banda alauna 40 sa kadlawon, no? Hopefully, wala pa this time, wala pa report ang PDRRM dito ng dapita kung unsay extent sa damages nga napatik dito tungod nga padayon ang monitoring kuno, no? So hopefully, walay nangaangol o na seryosong napagan ini nga maong pagtayog. Sa atong pagbalik, mga duga nga mga taho sa atong probinsyal, atong ihatag ganinyo. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng kanayunan,
Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:39 na sa buntag. Usa ka mayong buntag di ay kaya Sibyo Roda Ashley. O gatong higala di ay din sa maya Barangay Linaw. Dagan ko nung kapaminaw din na. Ha? Kagahapon natin nasugatan. Dagan salamat ha, sa inyong pagpaminaw. Barangay Linaw din sa may Matalam North sa Cotabato. Tinig ng O sa mga tinunan din sa Cotabato Electric Cooperative. No? Tinig ng Kalayunan. Limot lang ko sa panganad itong kuan na Piliedo. Oh. Kanunay ko nung nagpaminaw ilang mga silingan o iyang partner. Mayang buntag. Tinig ng Kalayunan. Sa laing bahay dugang sa itong mga tao karong buntag ha, dito sa may probinsya sa Sulu. Tinig ng Kalayunan. Bitahan sa militar ang mga miyembro sa Abu Sayyaf Group ni Adtong o kagahapong Adlawa nga doon sa 1102nd Infantry Brigade Headquarters sa Barangay Tagbak dito sa Indana na Sulu. Giila ni Joint Task Force sa Sulu o 11 Infantry Division Commander Major General William Gonzalez ang mga mitahan nga sila alias Manan Abdul, Abdaser Bingkal alias Tisoy o alias Mads nga pulos mga tauhan o tinunan ni ASG Subleader Basaron Arok, Takiyo Indam o Toto Ingal nga mga tinunan kuno ni Hatib Hajan Sawadjaan, Ahmad Haji Lani o usa ka laing individual nga wa nahinganlan nga usa ka senior leader ni Radulan Sahiron alias Abu Jundi nga tauhan usab ni sub leader Yaser Igasan o alias Ramon nga tinunan kuno ni sub leader Idang Susukan o usa ka Alabsi Bisaya. Dungan sa ilang pagtahan, mao ang tulo ka mga caliber .30 rifle, M1 rifle o kining usa ka M1 Garand o laing usa ka Uzi sub machine gun, usa ka US carbine caliber .30 M1, usa ka KG9 caliber 9mm o mga magazines o mga bala. Gipaniguro usab sa mga opisyal sa militar nga makadawat o hinabang pinansyal ang nasampit ng mga individual aron subling makatindog nganha sa ilang panginabuhi. Tinig ng Kalayunan, tinig ng bayan. Alas 5:41 ang atong oras sa laing bahin atong sayron karon ang mga panghitabo usab gikan sa may P. Palma dinhi sa atong probinsya. Ana sa linya ang atong mabtigong kauban si Tinig on sa June Villasoto. Tinig ng Kalayunan, tinig ng bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Abot sa 200 mga benepisyaryo ang nabigyan ng pangunahing medikal at pagsasagawa ng feeding program na pinangunahan ng 34th Infantry Battalion ng Philippine Army na nakabase dito sa Barangay Salunayan sa Bayan ng Midsayap sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Edgardo Vilches Jr. at kapartner o katuwang ang Happy Dental Clinic sa pamamagitan ni Dr. Ann Langbid, Project MMM Medical Mission para sa masa ng taga Cotabato Kakung Incorporated parang itong foundation no sa pangunguna ni Miss Casleya Jucolano at Junior Chamber International or GCI President na si Ramiji Udin. Ito ay isinagawa sa barangay Indatuan sa bayan ng Northern Kabuntalan. Ang mga nabanggit na organisasyon at mga leader ay nagkaisa sa layuning matulungan ang mga residente na sa nabanggit na lugar sa hirap na dulot ng kasalukuyang pandemya at makapagbigay ng inspirasyon sa iba pa sa pagtulong sa kapwa. Auspusong nagpasalamat si Barangay Kapitan Aga Pananggalan, ang punong barangay ng Indatuan sa nasabing mga grupo at mismong sa pamunuan ni Colonel Vilches sa 34th IB dahil malaking tulong umano ang ginawang programa dahil yung kanilang lugar ay laging isa sa may tuturing na remote at nasa makakaranas ng regular na serbisyong medikal lalong-lalo na pag magkakaroon ng lockdown dahil ang Northern Kabuntalan ay nasa border ng Region 12 at ang Barm Region at kapag mayroong restrictions dito sa bayan ng Midsayap ay hindi sila makakalabas kung saan dito lahat ng kanilang halos
ng pangailangan nakabase sa bayan ng Midsayap. Pinukoy naman ni Colonel Velches na bilang bahagi ng kanilang area of jurisdiction, ang bayan ng Northern Kapuntalan ay patuloy nilang isasama sa lahat ng mga priority projects at mga programa ng nasabing batalyon at upang maiparating sa mga Bangsamoro communities ang serbisyo ng gobyerno, lalong-lalo na sa pagpapalakas ng Army Transformation Roadmap kung saan ay unti-unting ini-overhaul ang image ng mga kasundaluhan na hindi lamang sa giyera napapasaba kundi mas lalong pinaigting na mga community-based programs and projects. Samantala ngayong araw na ito ay nakatakda ding magkaroon ng programa sa bayan naman ng Libungan kung saan ay mayroong hindi pa natin matukoy na bilang ng mga rebel surrenderies ang doon na isasagawa ang formal na surrendering process sa pamumuno naman ng 34th IB pa rin at ng liderato ni Mayor Francis RSU kung kaya't yan ay ating antabayanan mamayang alas 10 ng umaga sa Municipal Hall Building ng Libungan, Cotabato. So far, yan ang latest muna dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ko bang June Villasoto, gikan sa may Pipalma din sa probinsya sa Cotabato. Samtang ulahing tunding sa atong balitang probinsya. Tinig ng Kanayunan. Dito ang dabita sa may Davao Region, gibakunaha na ang anaasa kapin na 300 ka mga individual nga mulupyo sa Punta Dumalag 1 Matina Playa dito sa Davao City, kinsa nasunugan ni adtong Milabayng Simana. Sila usab ang nahimong benepisyaryo nining mobile vaccination alang kanilang gipahigayon dito sa may Ultra Gym sa Samantha Home sa Matina Playa dito sa Davao City. Gipasugda sa buhatan ni City Mayor og Vice Mayor og ingon man sa Department of Health ang nasampit nga lakang suma sa mga organizers. Gihimo nilang prioridad ang mga nabiktima sa sunog alang sa pagpanigurong luwa sila gikan sa risgo sa COVID-19. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:47 ang atong oras sa atong pagbalik atong suwayang makauban ang tinunan gikan sa Kotelco. Aduna kuno sila ginpatikayon kagahapon adlaw nga aktibidad. Magisayod kita kalambig nini kana human lamang ining pipila sa atong mga painumdom. Hangad sa imong orasan 12 minutos o 13 minutos bag-o musangko ang alas 6 sa buntag. Kayupan mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium muabags pag-asenso ang inyong mga baboy manok o bibe pagkana o MMV Premium aron paspas ang patangko maayo ang resulta MMV Premium maayong magpatubo ang iniinom mo dapat hindi basta tubig lang, kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kabubudan, alas 5:48 na sa buntag. Aduna gin patigayon kagahapong adlawa nga aktibidad ang Cotabato Electric Cooperative. Makisayod kita kalambigit nini og unsay kalabutan niini nining pagpatigayon nila nining maong kalihukan. Ato makauban karon ang Institutional Services Department Manager si Sir Peter Dwight Sorosa. Hello sir, maayong buntag. Live ta nga ni sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. May buntag bro, o buto na ako ipabot ang mayong kabuntagon nga ito sa matipag paminaw ni ining Tinig ng Bayan program.
Ginasidga din sa 105.7 Joy FM. Opo, sir, can you tell us brief details regarding ining ginpatigayon kagapon? Tree planting man kuno gini o kini nga line clearing? Unsa ba ni kadaghan? Unsa pud kataas kini nga nalimpyuhan karon sa hotel ko sa ginpatigayong aktibidad? Yadro, no, aduna kita gipatigayon nga simultaneous tree planting activity o at the same time line clearing din sa atong kooperatiba. Og dili lang man kini dro nga gihimo sa atong kooperatiba ni gihimo sa tanan 121 electric cooperative sa tanan tibuok Pilipinas. Kini dro kay imong activity gi in consonance kini sa gipag-celebrate nato sa 52nd foundation anniversary sa atong National Electrification Administration og sa 12 National Electrification Administration month. Kani dro adunay upat kini ka naka-line up na programa o aktibidad kani gipasugdan last July 28 adunay Hulimas nga virtual throughout the country og aduna pud tay last August 2 aduna pud tay gihimo nga appreciation lineman workers appreciation day og kini successful kani dro og in fact we are able to give rewards of appreciation man to sa atong mga lineman nga naghimo og maayong kontribusyon, no? Labi na po sa pagpatigayon sa pagkawala sa atong mga serbisyo na kini himuon sa dinhi sa atong coverage area. Ikatulong activities drone na gihimo nato, we're able to attend the virtual national conference and national certification. O gahapon, gihimo nato ang replanting o line clearing. Gani, aduna kita'y 300 sibling sa tanong binha sa compound sa atong headquarters sa Matalam office. Gipatagayon kini sa atong kadaghanan sa atong mga empleyado. O dili lang ni first time draw nga gihimo nato. In fact, dini sa atong coverage area, unom na nato ni nagihimo draw ang tree planting. I was able to also conduct tree planting at the other day, you know, years, previous years dini sa reserve area sa MPWD, diya po sa Magpet, no? Diya sa riverbank sa Kabakan River o sa atong headquarters, Katulo. O na po tayo gi-adapt ng area din sa Pandro, sa Barangay Amas. In fact, gi-maintain yun na to kay bisod man kaayo kung mag-tree planting kita o dili nato i-monitor. And we are proud to tell you nga kining maong area nga atong gi-adapt, it is already been reforested, na reforested na siya sa draw. Dagko na ang mga kahoy. O ginamintay na ito kini, matag simana. And gwapo nga kining lantaon nga dunay aktibidad nga tree planting, sir. No? Medyo layo lang sa mood of business din ha, sa natad sa hotel ko kay elektrisidad. Unsa nakita ninyong significance sa pagpatigayon ining tree planting? Aduna ba ni dakong implication usab nga na sa natad sa atong pangkuryente? Dako kayo ni og kandro, no? Gani dako kayo ni og tabang kun tan-aw nato ang tree planting activity na ginahimo din sa atong nasud. Gani makita nato ang kadaghanan sa atong kabukiran yun. Denuded naman siya o nay ano no kadaghanan kalbo na sad. O kinanglan yun nga atong tandaan kay the only solution atong himo na ni is pagundang sa pagputol sa mga kahoy. Pero na naman gunay siya bro kung tanaw na itong kabukiran wala naman gawin kahoy. So we need to plant trees, no? Kinanglan kay kung di dili kita gusto nga makasinati o kaning mga weather events ang dili nato gusto sama sa kaning flash flood, no, landslide, o kaning soil erosion, so kinahanglan kita magtanom o kaning kani kahoy. Pero dro dili pud ingon nga kung magpatigayon kita o kanang tree planting dili pud ta mo tanong under sa atong atong linya, no, kay bago nato gisugdan ang atong pag-construct og linya, kinahanglan na lang gid man talaga nag-isa mga private plans nato nga tagaan kita og usa ka luna na makaagi atong linya, no. In fact, dapat maka-clearing kita og gikan sa sentro gyud sa atong i-construct na linya 3 meters side by side. So ginangyo nato ang mga private owners sa atong mga kadaghanan sa atong mga membro consumidores nga adunay mga yuta o luna nga giagyan sa atong
mga linya na tugutan ta sa pagputol. Aron sa ingon, malikayan po nato ang atong pagkawala sa atong serbisyo sa kuryente kay Kalagmitang Mangudro. Ang pagkawala sa atong serbisyo sa kuryente, ini ang hinundan ang pagkatumba sa atong mga kahoy na haduol sa atong linya o dila ang pagkaputol sa mga branches o sa mga sanga na mulupad ibabaw sa atong linya. Oo. And this time, sir, sa situation usab garon sa mga linya sa Cotelco, speaking of line clearing, karon sir, makonsider ta ba nga cleared o daw naakaroon sa standard ang mga linya sa Cotelco nga at least hinlo man lang, at least ang mood of probability nga adunay brownout, at least maubsan regarding sa inyong maintenance usab o regular nga pagbisita nga na sa inyong mga field areas, sir? Sa akong observation ro, no, napatigayo na to, pero dili tanan, no. Muna ganito ganita sa atong mga katawhan, no, labi na gyud katong nagihan nato sa atong linya nga sa pagtugot lagi nga dili lang man kini alang sa kamayuhan na mahatag sa atong kooperatiba, kundi sa tanan po nato nga mga katawhan nga gadawat og serbisyo pinaagi sa kuryente sa atong kooperatiba. Oo, and this time, sir, naabagya po yung mga nagmagahi, yung mga landowners in town, nga bisag mamutol anang gagmay, mga sanga, anang ilang mga guma, baka, o rambutan, o kanang mangga, muuntol pa, o gikinahanglan pag protocol, pananghiran yun, o taman, kini mga tag-iya? O, mga ganito, di mangga nato mga likawayan na to, so atong ginahimo lang is, hangyo nato sila sa mayong pamaagi. Ganito, gahapon, sa atong simultaneous na line clearing sa diri sa atong coverage area, aduna kita 30 kilometers na clearingan. Gani, dili lang kini sa usa ka lugar, kundili sa tanan area offices nato. Ang ika subin divided kani maong 30 kilometers. O kani, gi-facilitate kini sa tanan natong mga linemen o uban pa natong mga engineers na gitagaan o responsibilidad sa pagkandak sa maong line clearing. Oo, manindot nga lakang sir, ano, kay usa sa mga inyong nakita nga hinungdan ini is kanang hugaw nga linya nato, apan adunay pipila nga medyo gahi-gahi pa. Aduna pag pipila nga magtanom sir, ano, namen baguhay lamang nga adunay balaol nga katong ano tawag ni anti obstruction. Oo. Of Power Line Act. Oo, kini sir, naimpusar na ba ni dinhi sa natad sa Cotelco, sir? Gani do no, ginatagaan nato ni gagayon nga sa pag-internalize gyud kun unsa kini mga provision nga anay nato pagasundon. Kaniglo dagaan gyud nato dako ni pagtagad kay dili man ibasa-basa, no, kay dagandanan man kita, no, kita manggod kalagahan man tag kalain-lain nga mga interpretasyon. So kani diro pag-estudyuhan pa ni sa atong mga engineers din ni sa atong cooperative. So this time, sir, imong pag-auhag hilabi na sa mga tawag tayo ni mga consumer nato, mga landowners nato, at least dinha sa pag-participate o kining pagtugot alang sa line clearing, kung adunay may schedule dinha sa usa ka lugar, at least pag-auhag nimo, at least participation naman po na, no, sa part usab sa mga consumer as owners niining electric cooperative. Ang katawhan ba mo ina nag-iya ni sir kining electric co-op, sir, at least for public awareness, yes, lang. Yes. So, no, ang atong electricity gipanigahan kini sa atong mga membro consumidores, no. Gani gina remind ako usab og ginaawhag, no, ang tanan natong mga membro consumidores, labi na gyud nga katong adunay mga dakugluna, no, ay mga private properties nga niagi gyud ang atong linya, no, kay di man gyud nato malikayan na naagi tay mga linya na niagi sa mga private lands. Ang atong tumumang gudaan ni itong una, no, nga niagita sa mga private lands, labi na yun na gamay pag itong pundong, ano tayo mga pag-shortcut sa itong linya, aron yun sa inyo lamang muabot sa usang dapit na nakinhanglan ang kadaghanan natong mga katawan sa atong serbisyo sa kuryente. So, hinahangyon ako nga unta silang pagtugot, no, nga makapang kita, makapahigayon o line clearing. Gani, nasugdan ka na, tungod sa sadyan ng pagtugot nga muagi atong linya sa ilang mga private lands. Yun po, okay. Dagan kayong salamat, sir. Lami po ang tangis kutanan, no? Pero nakupos naman atong oras. Dagan kayong salamat sa higayon, panahon nga imong gikabahin nga ni sa Tinig ng Bayan, ISD Manager Peter Dwight Sarosa. Mayang buntag, nga na kanimo, sir. Mayang buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7
Joy FM. Inyong nga nadunggan ang ISD manager sa Cotabato Electric Cooperative, 300 ka mga seedlings o 30 kilometros nga linya sa kuryente ang ilang nahinluan kagahapon nga adlaw. So ang awhag karon nga na sa mga landowners ay mo pagmagahi in tawon kun ugaling adunay ipatigay nga clearing ang Kotelco kay aron wa tay brown out kay ug mutikangkang na inyuhang kahoy din ha ang bagulbulan ang Kotelco. Pero ang hinungdan day ang imong silingan nga hakog kaayo kay dili man magpalimpyo nganha sa sanga sa iyang kahoy. Alas 5:50 yan, 9 atong ikabahin day kaninyo kining usa ka individual gibalhog na karon ha. Ang usa ka individual human masiko pa sa makilala PNP nga nagatubang sa usa ka kaso. Ang maong suspect mao si Richard Manayaga Pardillo, 34 anyos, taga Barangay Kisante, makilala North sa Cotabato. Ang nasampit nga suspechado ang nagatubang sa grave threat, no? Ang nasikop sa makilala PNP o karon na balhog na nganha sa custodial facility. Alas 5:59, oy maayong buntag dai sa atong higala din sa may area sa makilala. Nagapaminaw dai karon ang Delima family. Kay Uncle Norman, Ate Feli, Alvin o kay Ma'am Nora o Gudmalin family sa may Old Bulatukan, kay Uncle Sunny Day and kay Karen o kang Bingkong. Oo, maing buntag ha. Dagang salamat kang kaubang Erwin Gudmalin din ha, sa may Barangay Old Bulatukan kanunay kunong nagpaminaw. Dagang salamat ha. Dagang salamat sa pagpaminaw. O sa atong lukop kahigalaan karon o atong mga tigpaminaw lukop probinsya ng North Cotabato, wala kita igong oras. Musunod na si kaubang Loy Rosario sa dugang mga hisgutanan karong buntaga. Atong kauban nga rin si kaubang Grace Kinisitinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyog magaingon ang nagpakabanang katauhan mao'y mataog danunggan sa marambuon nga kadilingban. Maing buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Nak,